Sud kang buhaton ron. Rog, ako diyot ba? Rog, mamas ko ng angkol ba? Rog, mga barkado, ako di antuon. Ako kauban niya. Ako kauban, ako lang sa. Tuon ako. John, Pasko naman, wala man tayo kwata, ani. Oh, basi mo anhi ang barkada namo yon. Mike, Pasko naman ni, wala pa man tayo kwarta, ani. Bitaw, wala tayo kwarta. Uy, may nagkita ta. Ah, dito pang angkol. Katong isugon. Oh, Sige, sige. sige, sige. Ura jud tao na kong kwarta. Pasko naman unta. Saon dagway na ako ni. Bali eh. 600 ra kong kwarta. Basig ko makita itong mga bata ron. Sugro ba kay itong mga ayog pinaskuhan. Hala na ni. Angkol, oh. Sige, sige, kuhan. Sige, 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 sige. Wala lang. Kwarta ayo. Hawa mo no. Pinakita wala kay kwarta. Nakita ka Kahit ayaw mo ha. Sunod ka lang. Ito sa